Maayong buntag. Mao kini ang atong intensyon ining atong Santos nga misa. Alang sa mayong panglawas o proteksyon sa kanunay ni Jonathan Tobis, alang sa mga intensyon ni Saidi Tangulamos Laguna, alang sa mga kalag nila ni Gavina o kalag nga tanan nagpamisa Ireneo Superalis, sa kalag ni Guillermo Tormes Jr. o Guillermo Tormes Jr. naghalad Wilma Tormes, alang sa kalag nila ni Asisclo Abelia, Rafaela, Angela, Florentina, Herman, Patricio, Jose, Pumposo, Nonilon, Tasio, Fi, Demetria, Fi, Julita, Bibot, Pilyabito, Alijo Senior, Rofo, Mario, Samson, Monsignor Alfio Manalili, Monsignor Santos de la Serna o kalag nga tanan, alang sa kalag ni Wong Sio Kam, Chan Chow, Sergio Manubag kalag nga tanan nagpamisa, Lourdes Chan and family. Alang sa kalag nila ni April Ann Hisuler, Natividad Gisadio, Oscar Noel ug Roel Dorig, ug kalag ni Alejandro Tangulamos. Pamisa alang sa kalag nila ni Yolanda ug Severino kalag nga tanan na nagpamisa, Repolles family ug Al Soto family. Misa ala pasalamat sa grasya sa kinabuhi ug sa kanunay sa kalakasan. Pamisa alang sa Dios nga magagahom sa tanan, Divine Mercy San Miguel, San Rafael, San Gabriel, tanang santos o santas gikan ni Nilin Alikaya. Pamisa alang sa pahulay nga dayon sa kalag nila ni Agaton Tomasa, Alejandra Tomas Isaac Benigna, Anastasio Dorodia Gregorio Susima Manuela, Maximo Shirley, tanang kalag sa purgatorio. Pamisa sa kalag sa purgatorio ilabina ang kalag nila ni Rubilin, Rosa Likayan Virgie, Cristina Ray, Sophia Nicole, Marcila Agustin Milagros Renato, Irene Hiraldo, Pastor Silvestra Evangelista gikan sa Alikaya family. Misa pasalamat sa Ginoo kang Mama Mary sa tanang mga santos tungod sa gasa sa kinabuhi ug sa tanang grasya nga nadawat. Pamisa sa mga kalag ni Conchita, Mori, Inarciso, Leopoldo, Rolando, Ronald, Cirilo, Eduardo, nagpamisa Maricel Crisologo Gripo. Pamisa sa kalag ni Calixto Gripo Senior, nagpamisa Maricel Gripo. Pamisa sa gasa sa kinabuhi, nagpamisa Mama Remy. Thanksgiving to our Almighty and merciful God, to Mama Mary for all the blessings received, good health, life, and wisdom, family and friends, for the eternal repose of the soul of those who died because of COVID-19, and the souls of Oscar Florentino Ferdinand Senior, Lawrence Marjorie, Angel Senior, Angel Junior, Julita, Rosario Asuncion Gaudencio, Carlos Senior Concepcion, Natalio Anisita Napoleon Junior, Dalmacio Caridad Itang, Renato Serafin Simeon Lourdes, Alan Joy Lo, Romulo Ricky Steve Adonis Nubo, Lydia Rogelio Crisologo Amado, tanang kalag sa purgatorio gikan ni Mercedes Cabrera Davis and children. Pamisa alang sa kalag ni Mauricia Codera, nagpamisa Susan Ladi Chugangco and family. Pamisa alang sa kalag ni Mauricia Codera gikan ni Agapito Chugangco iyang bana. Pamisa alang sa kalag ni Mauricia Codera. Pamisa sa kalag ni Crescente Ordiniesa, nagpamisa Juan and Isidra Ordiniesa. Ug alang sa tanang kalag ilabi na ang wala na'y naghandom kanila. Daghang salamat.
gikan sa mapaubsan ang lughan. Ug Ginoo sa tanan, ani ami karon aron pagdayon ka. Paminawa ang among agugma, kini among ihalad kanimo. Sa ngalan sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panakiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulo kining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios. Nangahas kami sa pag-ingalan kanimo nga Amahan. Higpita sa among kasing-kasing ang Espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit nga mao ang among kabilin nga imong isaad. Kini among ipangayo pinagis sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nagkuyog naghari uban kanimo diha sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadaguan sa mga pare ug sa mga kadaguan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios, miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta,
sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudiyo? Ug nganong naglaraw man ang katawhan? Ug mga butang nga walay kapuslanan? Nangandam ang mga hari sa yuta, ug ang mga pangulo nagtigong batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kaysa pagkatinuod niining maong siyudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ilahinong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo, pinaagi sa imong gahom ug pagbuot. Ug karon, Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat ug kaming imong mga sulugoon, hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituyod ang imong kamot aron sa pag-ayo ug itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan ug mga milagro, pinaagi sa nga balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila mag-ampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman, ug silang tanan napuno sa Espiritu Santo, ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong naput man ang mga nasud ug ang katawan misulti ug binuang. Ang mga hari sa kalibutan mialsa, ug ang mga kadakuan nagasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidihukan. Lugtiyon ta ang ilang mga talikala o gisalikway ta ang ilang mga gapos, halayo ka nato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siyang nga naglingkod sa trono sa langit nagakatawa, ang Ginoo nang yamid kanila. Unya diha sa kapungot misulti siya kanila, nalisang sila kaniya diha sa iyang kalabot. Nagbutang ako sa akong hari dito sa Sion, ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang kasuguan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo mingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw agyan ako ikaw. Pangayo kanako akong ihatag kanimo ang mga nasod nga kabilin ug ang kinatusok
Tinutlogi ka na sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo, nga usa kasakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi niadto siya kang Jesus ug miingon kaniya, Rabi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Usaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulo nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kini buod upadung. Madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Nakahinumdum ko sa usa ka talk show about sa nakalimot ko sa title kabahin na sa separation from men. Separation of men from the boys. Usa sa ilang mga gipangisgutan na mailhan ko no nga ang kining lalaki nahimo na yung hingkod nga lalaki or ma-separate na siya from the boys, labi na diha sa panahon sa basketball. In the last 2 minutes matut pa kana ko nung basketball, first quarter, second quarter, third, fourth, ang mga batanon usukay magduwa, usukay pudagan, kaden pa kayo nga mushoot. But panahon na gani sa last 2 minutes sa duwa, diha na mahibaw-an nga kining tawhana laki gini, kining tawhana bata pa ni siya. Kay kung ang bata kuno nga player, ang boy pa, in the last 2 minutes, mahadlok na siya. Kulbaan na siya, di na siya confident na mo-shoot. Hadlok na siya nga siya hinungdan na mapildi ang iyahang team. Una nga di na sila kuduwa. Pero ang mga men ko no, nga basketball player, bisan pag the last minute na, confident na sila. Whether kuan ba ma-shoot nila, dili ma-shoot, or sila hinungdan sa kapildihan or kadaugan. Muna, ipailhan ko no, na you are already a man and dili na boy. Kung sa may gibuot pasabot aning giingon ni Jesus, ug gikalipkan usab ni Nicodemo, matud pa niya, ang sultihan na ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Born again. Mo siguro ni hinungdan nga nung naay laing relihiyon nga born again. Matawo pag-usab. Sa may pasabot niini nga mo say wala pasabti ni Nicodemo. Kung tanaw na to ang kinabuhi ni Nicodemo, kini si Nicodemo usa ni siya ka silent follower ni Jesus. Sikreto ra kayo nga kuan kanang nagsunod kang Jesus. Usa kini siya ka leader sa mga Hudiyo, usa ka Pariseo, usa sa membro sa Sanhedrin, usa ka Jewish court.
Gani, katulad ni siya magbalik-balik sa Ebanghelyo ni Juan. Panahon nga kita sila rason nga hukman si Jesus, mingon ni siya nga pwede day nato nga hukman kining pwede day nato hukman kining tao nga wala pa nato mahibawi kung unsa iyahang gibuhat. Siya mo ay defend ni Jesus sa dihang isgutan ni siya sa korte. Ug si Nicodemo usab siya mo ay usa sa mga ni-prepare sa patayng lawas ni Jesus. Nagdala ni siya og sabila og mira. Siya usa sa mga nikuha sa patayng lawas ni Jesus dito sa krus o ni hato dito sa lubong. Secret follower. Nanong sikreto man? Kay lagi nabilong ni siya sa mga Pariseo nga dili gusto kang Jesus. Pero lahi ni siya. Kuryoso kayo siya ni Jesus. Ganahan ni siya makakapon sa mga ipangtudlo ni Jesus. Una, kapag dili niya mahimo in public tungod kay naaman siya sa mga Hudeo, naaman siya sa pundok sa mga Pariseo nga kontra kang Jesus. Muna nga sikreto ra kaayo ni siya nga nagsubaybay kang Jesus. Apan taliwala niya nangandoy gyapon ni siya kang Jesus. Bright ni siya, intelligent, expert sa sacred scripture. Apan nagyapon sa iyang kinabuhi ang nangita og katagbawan. Ug mao ni niadto siya sa kagabion aron di siya makita, niadto siya ni Jesus aron pagtagbaw sa iyang kaugalingon. Kay iyang mang nakita na diha lamang kang Jesus matagbaw siya. Siguro mao ni ang ato nga kuan kanang ang buot pasabot ni pagkatao pag-usab, to be born again. Ang lain siguro nga kuan ini parallel nga account diya sa laing mga ebanghelyo kanang miingon ang dili mag-usab og mahimong sama niining bataa dili makasulod sa gingharian sa Dios. Paariya kanako ang mga bata ayaw sila gid kay ang gingharian sa Dios sama niining mga bataa. Or katong giingon nga if you want to be my disciple, take up your cross and follow me. Mausap kini ang isgutan nga walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usap. Meaning to say nga ang pag-strip off kung unsay mahimong babag pagsunod nimo kang Jesus. Si Nicodemo matawag tag nga torn between two lovers ni siya sa mga Pariseo na iyang kauban o sa iyang kagustuhan na musunod kang Kristo. Apa na mao na nakita gyapon niya nga diha kang Kristo anha niya makita ang katagbawan. You know ang karong panahon na kung wa ko masayop ang United States mo'y epicenter na sa COVID. Daghan ang kaso sa COVID. Ang Amerika baya first world country. Sophisticated kayo mga teknolohiya, mga medisina nila, advanced. Apan taliwala niya na wala sila makapugog sa pagkuyanak nining virus. Makaingon ta nga kulang taliwala sa mga kuan atong abilidad nga maayo kita, abilidad nga kuan puno. Usay kung maguna-una kita nga kaya din nato. Apan sama kang Nicodemo, nakita gihapon niya ang kakulang kung wala si Kristo. Kung gusto magangko kita,
Mudapit kita sama sa atong iskutan sa salmo nga mulahan na sila, mulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Atong unang pagbasa, si Pedro o si Juan, ang mga apostoles, nangayo sila sa mga tao, puno sila sa kadasi, apan na nag-ampo sila. Klaro kayo sa ilahang pagkatao nga wala sila mahimo kung wala ang Ginoo kanila. Ini ang atong unta na kinaiya niining panahon sa krisis. Hinaot pa unta. Pinaagi sa atong bunyag kita nahimong mga anak sa Dios, busa isip mga sumusunod ni Kristo, muduol kita sa Dios puno sa pagsalig ug moingon kita. Ginoo, patalingugi kami. Ginoo, patalingugi kami. Nga ang simbahan lukop sa kalibutan, mamahimong ihimplo sa kahiusa, paglaom o paghigugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad sa katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Nga kita nga nabunyagan, mutubo diha sa kapuno sa atong Kristohanong kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Nga maningkamot unta kita sa pagkabig sa mga walay pagtuo ug nagduha-duha, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Nga ang atong mga igsuong mihalina, makaambit na sa kalipay sa nabanhawng Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugi kami. Ginoong Dios nako, patalingugi ang among mga pagampo, ihatag na kanamon say makaayo sa among lawas o talag, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining atong sakripisyo, dawaton unta sa amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad sa simbahan nga nagmaya sa mga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kasadya, ihatag usab kaniya ang kahigpitan sa kalipay diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal ng Diyos nga tunhay ug makaagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon niining mahimayaong panahon sa paggabanhaw. Kanus sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag na himugso nga sa kinabuhing dayon. Ugalang sa iyang katawhan na aplihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi siyang pagkabanhaw. Tungod niini, uban na sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, iduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kay ikaw Ginoo ang tukuran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga agasan aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon gikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Ipikas sa mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sakalis, ipasalamat kaniyo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan kay kanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghadlong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
Nagahalad kami kanimo amahan niningman sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ang ikaw nga daig nga magamay ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong pananubos. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot. Ini sa yuta maingon sa langit, ang kananon namo sa madagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanaho, o dili mo kami tugyan sa malay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, ang panagdain manaa kaninyo. Sa
Kini mawang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipangulong lamang og mga ayo ako. Alam kaninyo nga naa sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay atong himuon kining act of spiritual communion. Tanawa ang imong screen. Akong Jesus, nagatuo ako na ikaw anaa sa labing balaan nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalan. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hanggon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusan ang akong kaugalingon nga kanimo. Ayaw itubod nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Kaluoy pagtanaw Ginoo kining imong katawhan, sanglit ibagog mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko. Itugod nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
hajion ang oratsyo ipirata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining gulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipilang ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug tinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios ng lapdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanya kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Sa dili pa ang panalangin among buot ibalo kanimo na karong gabi alas 6 maghiusap ta sa pagpangadji sa Santos Rosario natong live stream nga magagikan gihapon diri sulod sa simbahan sa atong parokya ni Maria Birhen sa Pilar diri sa lungsod sa Sibungan. Karon ng gabi alas 6 live stream sa pagpangadji sa Santos Rosario. Ug mga adlaw wala tay live stream na misa ugma. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makayagahon sa tanan. Ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Atong awiton ang Regina Celli. Regina Celli letare, alleluia, quea mervisi, portare, alleluia, alleluia, resurrexit sicut vixit, ora pro nobis Deo, alleluia, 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 alleluia. Gaude letare Virgo Maria, alleluia. Quia surrexit Dominus Vei, alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundum letificare geniatus es presta quesumus, ut per ius dinepsicem Virgine Maria, perpetui capiamus gauda viete, per iundem Christum Dominum nostrum.
Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Nahalad na ang misa, dada ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Nabanaw na, nabanaw na, nabanaw na si Jesus. Si Jesus na atong manlubos, si Jesus na atong manlubos. Bigulat siya gikan sa loob, sa sayo kay kamong tao. Pagpangutan sa berendikuhan, sa mga anghel na nagmantala, kayang makagagahong na banaw na ang manluluwas ng mga salata. Nabanaw na, nabanaw na, nabanaw na si Jesus. Si Jesus na atong manlubos, si Jesus na atong manlubos. Bigulat siya gikan sa loob, sa sayo kaayong kabutan.